Dios nga dunhay ug makagagahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog ang dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong naghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangama kining daghang mga santos. Kini ang gipangayo pinaagi sa Panginoong Jesucristo mga anak nga buhi galiban kini sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Anipadayan. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayat gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga ginhatagan sa Dios ug gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Mingon siya, ayaw pasipadi ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan hangtod nga mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. Kung isugillan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang, gatusan o kapatan gikan sa kanang banay sa Israel. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaiha. Gikan sila sa nakalain-laing nasod, banay, ug katawhan, ug nabarog sila sa atubangan sa trono sa lating karnero. Nagdisti sila puti ug nagbitbit og mga palwa. Nalingit sila sa Pag-ingon. Ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono ug gikan sa lating karnero. Nakahirong ang kanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo o ang upat kabuhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono ug nisimba sa Dios ug niingon, Amen. Ang pagday, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidulay. Gahom ug usod, iyaha ang atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kadako ang usa sa mga pangulo, kinsa man ining mga tawhana nga nagbistig puti ug tagadiin man sila. Nitubag ko siya, Sir, nasayod ka, kinsa sila, apan ako wala. Umingon siya kanako. Mao kini sila ang nakalahurgay sa dakong paglutos. Nilabahan nila ang ilang mga pisti o ipaputi nila kini sa dugo sa lating karnero. Ang pulong sa Ginoo.
sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo, nga tungod niini, giisip kitang mahanak sa Dios, o kini matuod kayo. Wala makaila ka nato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsoon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang asayran nato mao nga iligpadayon nga ni Kristo magsama kita kanila. Kay makita man nato siya sa iyang pagkamaugayon. Ug ang tanan nga nagbaton niining paglauma diha kang Kristo nagputli sa iyang kaugalingon. Ingon nagputli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkita ni Jesus sa katawhan mituga siya sa bungtod ug nilingkod didto. Unya ni aliro kaniya ang iya mga tinun-an o gitudlokan niya sila ining mosunod. Bulahan ang ila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Ulahan ang nagsubok kay lipayon sila sa Dios. Ulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaan niya. Ulahan ang nagtibuha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaw niya sila. Ulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang nalingkamot na managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang mga pagkalautan tungod kanako paglipay pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Ingon usab nila ni pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Nagsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maglingkod palihog. Sa mga nagbarot nila, lingkod na mo dali kay balik tulong na oras binitong wali karon na barot ko bika. Atlas yung wali para sinuhang maritos. Nagsuon ayong hapon kanatamay ukto kanatong tanan. Paliwala sa kainit kita karon nanimbang karon tungod kay una sa tanan ako ihandom karon ang tanang mga santos, All Saints Day. Karon kahapon pila ka for 10 seconds no pagtingalan kahapon o
santos na naasi ng una-una karon. For 10 seconds lang ha. Ipiyo na yung mata, pagpangan ng mga santos within 10 seconds. Ready? Ready mo? Ang pagpangan ng santos, ihapon 10 seconds. Okay, ready? 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na, ilang santos ginagalan? Pila ka mo. Kung sobra sa 5, very good. Kung tatari mo nga, sobra na sa 3, 5 rin pa rin, not so very good. Tatawin mo kung saan ka bukimunin kanlan ay very bad. At kung wala ka kinailan, very poor. Make sure, I'm sure, na unang santos sa itong mga mahuna, kabahin sa mga santos, may nata, San Vicente Ferrer, kaya mo ang mga itong patron. Kaduha, San Isidro Labrador, kung may pinagkadaghan. Sunod, San Roque. Sunod, San Miguel sa mga palahubog. Diba? So, kalagalan sa itong mga santos ni Ilhan, ang santos rapid na ito ang pistaan. Pero what ang iba, there are more than 100 saints. Diba naghan kayo mga santos, pero pila na kabut ato ang mailhan. Dahil sa seminaryo may suon, wala mo din subject kabahin sa pagtuon sa mga santos. Mailhan ng mga santos, labi na mga katong santos na mga bright kaayo, diba? Na may santos na bright si St. Agustin, si St. Thomas Aquinas. Muna mga bright kayo, intelligente na sila ng mga santos. Daghan pa kayo, mga santos na ay bright, na ako'y dili kayo bright. No? O, for example, si St. John Meridiani, dili kayo na siya bright, pero makita niya kinabuhi sa mga tao na sa diha sa pagpangumpisan. Diba? O ano ba? Na ay santos nga kanaditawang tiguang, na ay santos nga bata. So, pasabot ang reason na ang pagkasantos ni ay usa ka hakit kanatong tanan. Matiguang man, mabatanon man, mabata man. Diba? So, we are challenged to become saints. Pero timan-inag soon, ang hakit na to sa pagkasantos, timan-in sa panutihon mga memorize na kayo nimo, dili ka mahimong santos, kundi ka kabaw ma-antos. Diba? Di ka mahimong, kundi ka kabaw mag-antos, di ka kabaw ma-santos, di ka mahimong santos. Sayang kaya atong balik-balikon. Kinibutan ako nag-share sa akong parokya. Pero, kabaw pa mo usay mga pag-antos sa niling mga santos. Diba? Ang ilang klase sa pag-antos sa man, itawag nila buhis buhay. Ilahang ihata ang ilang tibuok, kinabuhi, paino sa pagtuo sa Ginoo. Take for example, ato mga santos sa Pilipinas, Insaman. Diba? Una si San Lorenzo Ruiz. Diba? Si San Lorenzo Ruiz, iyang iula iyang dugo. Kung galing siya, kung aduna pa ko'y libuan ka mga kinabuhi, if God will give me 1,000 lives, I will still offer it to the Lord. Diba? Kung hatagan mo taas na kinabuhi, udak na kinabuhi sa Ginoo, ako yung kong ihanag kaniya. Ang ikatawang example na ito ka santos, si San Pedro Calungsod. Sulugoon sa katauhan o sa Diyos. Diba? Si San Pedro Calungsod, usa ka batan-on, sama sa mga batan-on na ang dili. Pero mas iyang giuna ang sakripisyo nung ka sa paglingaw-lingaw. Diba? Kaya ang mga batan-on karon, mas lamig ang lingaw-lingaw pa rin. Mas nindot ang makalingaw kaysa mga buruin sa ato ang kinabuhi. Kung timan inagsuon ang sacrifice na gihimo ni Pedro Calungsod na nindiya sa isang girikanan sa sayupang Panginoon o sa sayupang Panginoon na angko niya ang pagka-santos.
So pasabot na naigsuon ang kinabuhi sa mga santos can be replicated. So may replicated, masubay ra, masunod ra, may samin ra nato. Diba? So hindi niya imposible na mahimo ang santos. Pero ang pangutana karon kay mao baka makantos. Amo kabaw mo makantos, diba? Kita kabaw ka makantos, gamay lagi antos. Usaman, gusto ko kay reklamo, diba? Oh, ganun kami pa man Ginoo, ganun ako pa man Ginoo, ganun kami pa man Ginoo, ganun dili man sila. Diba? Ipasa din sa lain. Diba? Kaya gihatan nga pag-anto sa Ginoo niya na, for example, na kay mama na nagpasakiton, na imong gibantayan, na kanang pati kay batasan. Diba? Masakiton pa, pati kay batasan, ikaw pag nagbantay, ikaw pag awayon, di ba sa may muhaton? Tapos na binabiyaan ng inahanawin. Pero mo na imuhang pag-antos na kay amahan na irresponsable kayo. Kung ay imuhang Yahweh nga makasantos kayo. Diba? Kaya sa pagpangispila, nag-isod ka sa klase pero nagpabilin ka na nagdiniyos sa iyong pagtuon. Isang tuot, igo na makapasar pero nagdiniyos ka, kada siya. Wala yung ticket sa iyong pagka-santos. Diba? Usahin mo yun lang, nagtanaw ganito, nagkalistana na gani, ako na rin biyaan. Pulihay ganita, umahino na ako yung daan, di na ito mahiaguman ang pag-antos, ako nang buhaton, kaya kailangan man ta, convenience. Diba? Kung may mga patok kayo ng panahon na, convenience store, convenience na pagkaon, diba? Kanang dali ra kaayo, dali ra maluto, dali ra mainom, dali ra makaon, diba? Ganahan tali para panahon na awang cellphone na to. Di kayo malak na yung cellphone sa wifi, madiskomportable na ka. Diba? Di kayo ka makatanaw sa imuhang social media, kung magkulang na imuhang adlaw. Pero ano di ba magkuwang yung adlaw, hindi ka makasaryo sa usang adlaw. Ano di ba magkuwang yung adlaw, kundi ka makasimba usa ka oras sa usang adlaw. Pero sa cellphone, pabagrad ka. Sa mga komentaryo sa social media, pabagrad ka. Diba? So muna may suod ang quest sa itong pagkasantos, usahay ang harap kutob sa itong mga antos. Kumuna karon may sa Kongreso sa Misa karon, pinauunta kita karon ng handoy ta sa pagkasantos. Tanawa ng kapadi mo, kasi mahimo ng santos. Diba? Kaya wala imposible na kung ang Ginoo gani o muliyong sa kinabuhi, tawagod na niya sa pagkasantos. Bisan pa kang bilita, mag-beatify, kasi di ka ma-canonize, pero posible sa mata sa Ginoo, tungod sa iyong pag-antos na nakalatas ka, niring nalimutan na, mas mahimo kang santos parehas sa mga nagpuna kanato na akong gihandong karon. Itawag din sila karon o Church Triumphant. Kaya ano man, din sa kalibutan, nakalatas sila sa ilahang pag-antos. Bulahan katong mga ipaglutos, ipagbugal-bugalan, ipagdaog-daog sa iyang ngalan, sa ngalan ni Kristo, kay iyaha ang gingharian sa langit. Amen. Ato ko pagkabagpuan sa pagtunay na nagtungo sa Diyos, Amahan, pagmagandahong sa tanan, pagbubuhat sa langit o sa yuta. Gianak ni Maria Abraham isang isugo ni Poncio Pilato bilang isang sa krus, namatay o gilubog, ibunsat sa mga minatay, sa katulong adlaw na banhaw, isa ka sa langit, nagalingkod sa to sa Diyos, Amahan, pagkagagahong sa nan, Ika dito balik sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay.
nagatuko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, sa kapitan sa mga santos, sa pasaylos mga sala, sa pagabanaw sa lawas o sa kinabuhi dayon. Amen.